Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Dios ning takna sa kahaponon, atong basahon ang Marcos kapitulo 6 bersikulo 44 hangtod sa 52. Maayong hapon once again sa akong 93-year-old nga lulo nga naminaw karon sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, si Lolo Isabelo Lauri Sr. Marcos kapitulo 6 bersikulo 45 hangtod sa 52. Ang giingon dinhi: Unya gipasakay dayon ni Jesus ang iyang mga tinunan sa sakayan. Gipauna niya sila ngadto sa Betsaida sa tabuk sa lanaw samtang gipapauli niya ang mga tawo. Tapos siya makapanamilit kanila, mitunga siya sa usa ka bungtod aron pagampo. Nianang pagkagabi ang sakayan didto na sa taliwala sa lanaw ug si Jesus nag-inusara sa bungtod. Nakita niya ang iyang mga tinunan nga naglisod sa ilang pagbugsay kay sungsungon man ang hangin. Nianang pagkakaadlawon giadto sila ni Jesus nga naglakaw sa tubig. Musaylo lang unta siya kanila apan sa ilang pagkakita kaniya nga naglakaw sa tubig, naghuna-huna sila nga kadto usa ka multo na niyagit sila tungod sa kahadlok apan miingon dayon si Jesus kanila, ayaw kamo kahadlok, salig kamo, ako kini. Unya misakay siya sa sakayan, uban kanila ug milurang ang hangin. Nahibulong pag-ayo ang iyang mga tinunan ug naglibog sa nahitabo. Wala sila makasabot sa kahulugan sa milagro sa pan ug ang ilang hunahuna wala gayod makatugkad niadto. May the Lord bless the reading and hearing of His Word. Ang bersikulo 45 mga kaigsuunan nag-ingon kanato nga pagkahuman nga makakaon ang 5,000 ka mga tawo, walay labot pa ang mga babayi ug mga anak, mga bata niadto, gipasakay ni Kristo ang iyang mga tinunan didto sa Betsaida, didto sa lanaw sa Galilea, ug iyang gipapauli ang bagang panon sa mga katawhan. Ang rason nganong gipapauli ni Kristo ang mga katawhan, duha ang posibilidad mga kaigsuunan. Gumikan kay pagkahuman nga mapakaon ni Kristo ang 5,000 ka mga katawhan, nadasig kaayo sila. Ang ilang pagtan-aw ni Kristo, political leader, nga kung mahimong hari si Kristo sa Israel, dili na sila gutumon. So, wala sila na-attracted sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Wala sila na magnet sa katahum, sa pagka-Diyos, pagka-Mesiyas sa atong Ginoong Hesukristo, kundi na-attracted sila sa mabuhat sa atong Ginoong Hesukristo nga milagruso, makabuhat og pagkaong daghan kayo subot pasabot. Ang ilang interest kang Kristo alang lamang sa ilang panginabuhi. Gumikan kay gipakaon sila ni Kristo ug giayo sa ilang mga balatian. More important, kumbinsido sila nga si Kristo mao ang Mesiyas, apan ang ilang konsepto sa Mesiyas usa ka yutan-on nga hari. Wa gyud sila makasabot nga ang Mesiyas manluluwas gikan sa pagkaulipon sa sala. Wa nila to masabti. Ang giingon sa Juan kapitulo 6 bersikulo 14 ug 15,
Sa pagkakita sa mga tawo sa milagro nga nahimo ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha siya gayod ang propeta nga giingon sa kasulatan nga muanhi sa kalibutan. Nasayod si Jesus nga muduol sila kaniya ug pugson siya aron himuon ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Apan mga kahigalaan, ang gingharian ni Kristo dili iya niining kalibutana. Ang gingharian ni Kristo dili iyo tan-on nga gingharian. Nasayod si Kristo sa ilang intensyon, mao nga gipapauli ni Kristo ang bagang mga katawhan. Ug ang language sa Greek language nga atong gitun-an mga kaigsunan, ang original nga Greek language sa Bible, gipugos ni Kristo sa pagpasakay ang iyang mga disipulo sa barko. Mao kini ang mabasa nato sa Greek language. Gipugos, gumikan kay basin og malitag pod ang mga disciples nga gusto di sa mga tawo nga himuong hari si Kristo. So sila ang mga political leaders, sila ang mga gobernador tingali, mga senador. Basin og matintal ang mga disciples kay utro pod ang mga disciples nga wala pa nila masabti gayod kung unsa ang but ipasabot sa pagkahari sa atong Ginoong Hesukristo. Gumikan kay ang mama sa duha ka disipulo ni Kristo sa Matthew chapter 20 verse 20 ug 21, paminawan ninyo. Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Hesus uban sa iyang mga anak, miyukbo ug mihangyo kaniyag usa ka butang. Nangutana si Jesus kaniya, unsa may imong gusto? Siya mitubag, isaad kanako nga kining duha ko ka anak palingkuron mo sa imong tuo ug sa imong wala kung maghari ka na. So literal di ay nga gingharian ang ilang konsepto sa pagkamisiya sa atong Ginoong Hesukristo. Political leader, wa pagyud in tao nila masabti. Ug bisan pa sa nabanhaw na si Kristo gikan sa mga patay, gatuo gihapon sila nga ang gingharian ni Kristo usa kayo tan-on nga gingharian. Acts chapter 1 verse 6, sa pagkatigom na nila, gipangutana nila si Jesus, Ginoo, ipahiuli mo ba pag-usab niining panahona ang gingharian sa Israel? So wag yun nila masabti nga ang gingharian ni Kristo usa ka spiritual kingdom. Mao nga gipugos ni Kristo ug pasakay ang iyang mga disciples didto sa bangka aron mutabok sa lawa sa Galilea, aron protektahan sila gikan sa pagpamulitika. Klaro kayo kini sa pulong sa Ginoo. Ikaduhang rason nganong gipapauli ni Kristo ang mga katawhan ug ang mga disciples gipatabok niya sa laing bahin sa lanaw, mao nga makabaton siya og igong panahon alang sa mga pagampo. Gusto kayo ni Kristo nga mag-spend og solitary moment with His Father. Nagampo si Kristo alang sa iyang kaugalingon ug alang sa uban. Now, mga kaigsunan, kung ang Dios, kung ang anak sa Dios, gikinahanglang magampo, samot na ta. Kinahanglan gyud tang magampo kanunay. Ang mga tinun-an ni Kristo, samtang dito sila sa lanaw or sa tunga-tunga na sa lanaw, gumikan kay sungsungon ang hangin, sungsungon, but pasabot, maglisod gyud sila og kontra sa hangin, gumikan kay ang hangin kontra kanila. Pero nagpadayon gihapon sila sa ilang pagbugsay. Nagpadayon, mga expert kini nga mangingisda, mga kaigsuunan. Pero naglisod gyud sila og bugsay. Alas 3 na sa kadlawon, wa pa gyud in taon sila katabok didto sa laing bahin sa lanaw sa Galilea. Ug si Kristo mi duol ngadto kanila kadlawon na, but pasabot 7 hours, 8 hours na silang gasigig bugsay. Wa pa gyud in taon sila makatabok. Gibuhat nila ang kabubuton sa Ginoo nga mutabok didto sa lanaw, pero sa pagbuhat nila sa kabubuton sa Ginoo, nakasinati sila og kalisod, mga kaigsunan. Ang Christian life di ay dili exempted sa mga kalisod. Duna di ay bagyo nga ato gihapong masinatian, bisan pa og anaa kita sa taliwala sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Usbon ko, kabubuton sa Ginoo nga mutabok sila sa lanaw, gipugos gani sila ni Kristo. Pero sa ilang pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, nakasinati sila og bagyo, galisod kaayo sila. Apan ang atong Ginoo wala silang pasagdahi. So dunay duha ka prinsipyo nga atong makatunan niining bahin sa kasulatan nga atong pamalandungan. Una, ang mga bagyo ug mga unos normal na kana nga kabahin sa atong
paglangyaw ni ining kalibutan na isip magtutuo kang Kristo. Ikaduha, si Kristo adunay gahom, labaw pa kaysa mga bagyo or ibabaw sa bagyo. Mao nga mosalig kita kaniya. Storms should be seen as a normal part of a disciple's journey. Ang mga bagyo normal na kana nga kabahin sa atong paglangyaw niining kalibutan na isip magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Apan adunay mga bagyo mga kaigsunan nga kita mo'y mabasol, kita ang hinungdan. Gumikan kay gahi bitag ulo sa daghang higayon. Gusto natong buhaton ang atong kabubuton imbis nga ang kabubuton sa atong buhi nga Dios. So dunay mga troubles, dunay mga problema nga kita mo'y hinungdan. Dili ang Dios mo'y atong basulon, kita mo'y hinungdan. Adunay usa ka palahubog ug nagantos na siya sa iyang pagkapalahubog consequence, galisod-lisod na siya sa iyang kinabuhi, daghan na siya mga sakit. Unya iyang gisumbong ang iyang kahimtang sa usa ka pastor, giingon niya sa pastor, wa jud ko makasabot nganong gibuhat kini sa Ginoo kanako. Ang giingon sa pastor, ayo pasanginli ang Ginoo. Ikaw mo'y gabuhat ana sa imong kaugalingon. So dunay mga kalisod mga kaigsuunan nga kita mo'y hinungdan. Apan adunay mga kalisod sa kinabuhi nga bisan pa sa atong pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, mas hinatian gihapon nato. Dili day tanang bagyo sa kinabuhi resulta sa atong sala. Adunay bagyo nga atong masinatian bisan pa ug anaa kita sa pagbuhat sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Usbon ko, kabubuton sa Ginoo nga mutabok ang iyang mga tinun-an didto sa lanaw sa Galilea. Gisunod nila ang kabubuton sa atong Ginoo. Nakasinati gihapon sila og bagyo mga kaigsuunan. Og kinahanglang ato pud nga isaludar ang pagtuo ug pagsunod niini nga mga disciples kay bisan pa sa bagyo nga ilang nasinatian, bisan pa og sungsungon ang hangin nga ilang na himamatan, wala sila matintal og balik didto sa ilang gigikanan. Wala sila moingon nga sige mobalik na lang ta, lisod kaayo, ato na lang ipasabot sa atong Ginoo nga galisod ta og tabok niini, galisod ta og bugsay. Wala. Nagpadayon gihapon sila sa ilang pagbugsay bisan pa og ang hangin mga kaigsuunan batok kanila. Now, daghan ra pang mga tawo, mga Kristohanon nga adunay mga problema nga nasinatian, mo surrender na sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. Bisag mga pastor, dunay mga pastor nga nakasinati lang og mga problema sa simbahan, mga paghagit, mubiya na dayon sa simbahan, mukakak dayon mga kaigsuunan ug mga kauban nga magbubuhat diha sa atong buhi nga Dios. Dili nato basta-bastang biyaan ang simbahan kun aduna kitay masinatian nga mga kalisod. Gumikan kay parte na kini sa atong kinabuhi isip Kristohanon ang mga kalisod nga atong nasinatian. Sa taliwala sa bagyo sa kinabuhi, wala lang ta masayod nga ang atong Ginoong Hesukristo nangaliyo po alang kanato. Asa man nato na mabasa sa Hebreohanon kapitulo 7 bersikulo 26, si Kristo nagampo alang sa iyang mga katawhan. Og niining higayuna samtang nagbugsay ang iyang mga tinun-an, naglisod sila og bugsay, si Jesus atoa didto sa bungtod mga kaigsuunan, nagampo alang kanila. So sa perspektibo sa tawo murag walay paglaom ang atong kahimtang, pero sa tinuod lang mga kaigsuunan, wala kitay angay nga ikahadlok, gumikan kay ang atong buhi nga Dios nangaliyo po alang kanato. O ang giingon sa Roma 8:26, ang balaang espiritu usab nangaliyo po alang kanato. Limitado man gud ang atong perspektibo, ang atong nakita ang kadako lamang sa kabugaton, ang kadako lamang sa problema. Wa nato makita nga samtang nakasinati kita og kalisod sa atong Kristohanon nga kinabuhi, ang atong Ginoong Hesukristo matinud-anon nga nangaliyo po alang kanato. Ug ang iyang grasya mga kaigsuunan igo na alang kanato. Ug niadtong miduol na si Kristo kanila, sayloan unta sila ni Kristo. Apan sa dihang sila misinggit nangayo sa tabang, miduol si Kristo kanila ug miingon, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Importante di ay nga mo dangup kita sa Ginoo, musinggit kita, muampo kita
Mukinibot ipasabot mga kaigsunan. Ang prerequisite di ay, ang pasabot ni ining prerequisite, requirement, at isir nato madawat ang pagtabang sa Ginoo, kinahanglang mutawag kita sa iyang ngalan. Kinahanglang mutuktok kita sa pultahan sa atong buhi nga Dios, o kinahanglang mga liyupo kita ug mangayo kita og hinabang. Ingon usab ni ana ang kaluwasan. Dili kita makahimo sa pagluwas sa atong kaugalingon gumikan kay hugaw kita. Apan si Kristo andam nga muluwas sa tanang mga makasasala nga mutawag kaniya ug mudangop kaniya uban sa dakong pagpakiubos. Ug ang atong buhi nga Dios dili niya balibaran si bisan kinsa nga moduol ug mudangop kaniya. Now, by degree ang pagtrain or pagbansay sa Ginoo sa matag usa kanato. Gumikan kay sa Kapitulo 4 sa Marcos, ato na kining nawali ni adtong miaging mga semana. Ni adtong unang nakasinati sila og bagyo. Kauban nila si Kristo, natulog dito sa barko. Kauban nila si Kristo, so napukaw nila og dali. Pero karon mura og mas bugat-bugat to nga challenge. Gumikan kay nakasinati sila og kalisod, wala si Kristo sa ilang kauban. Tuad dito sa bungtod, nagampo, nagpabilin. Gianamanam sila og train sa Ginoo, gumikan kay moabot ra gyud ang punto nga si Kristo mukayab dito sa langit ug dili na nila makita ang pisikal nga presensya sa atong Ginoong Hesukristo. Apan bisan pag dili nato makita ang atong Ginoo, nagsaad siya nga dili kita niya biyaan ug dili kita niya pasagdan. Ikaduhang punto mga kaigsuonan, ang atong buhi nga Dios adunay gahom labaw pa kaysa tanang mga bagyo niining kalibutana. Milakaw si Kristo ibabaw sa tubig, ibabaw sa bagyo, kayang buhaton kana sa atong buhi nga Dios. Ug ang bagyo himahimong suguon sa Ginoo aron sa pagtuman sa iyang kabubuton. Bisan magani ang isda gisugo sa Ginoo aron matuman niya ang iyang kabubuton alang kang hunas. Bisan pa ang kahoy mga kaigsunan, bisan pa ang uwak gamit sa Ginoo aron matuman ang iyang kabubuton. So kining mga bagyo sa kinabuhi aduna kini tumong, all things work together for good. Now niadtong milakaw si Kristo sa ibabaw sa tubig, nangahadlok ang iyang mga tinun-an, gumikan kay nagtuo sila nga multo kadto. Multo napay tawo nga mulakaw ibabaw sa tubig. Pero si Kristo mihatag kanila og assurance nga dili siya multo. Ayaw kamo kahadlok. Ako kini. Mao nga niadtong nahibaw-an nila nga si Kristo diay kadto, mitawag sila kang Kristo ug nagpakiluoy og nangayo og tabang. Doon narabay mga manunulat mga kaigsuonan nga ilang i-discredit ang milagro nga gibuhat ni Kristo. For example, si William Barclay, dili kuno tinuod nga gipadaghan ni Kristo ang 5 ka tinapay ug 2 ka isda. Dili kuno to tinuod. So magpalusot lang yun ba, gumikan kay unbelief ang tawag ni ana. Doon na kuno'y mga balon katong mga tao. Niadtong wala pay bata nga nagpagawa sa iyang 5 ka pan ug 2 ka isda, ang mga tao gumikan kay selfish, kaugalingon ra gihunahuna, ilang gitipig-tipigan ang ilang balon. Mao nga niadtong migawas ang 5 ka pan ug 2 ka isda ug gipasalamatan sa atong Ginoo, gianamanam na pud kuno sa mga tao ug pagawas ang ilang balon ug nagmadaugon kuno ang gugma. Grabe no? Para lang yun i-discredit ang miracle, panilngan sila sa Ginoo. Si William Barclay, katong milakaw kuno si Kristo sa tubig, daliso jud kuno ang mga disipulo og bugsay sa sakayan. Unya nakit-an sila ni Jesus, miduol si Jesus kanila, paspas kuno kaayo ang paglakaw ni Kristo, munang nakaingon sila og multo. Grabe no? Grabe. Ang importante kuno nga mensahe, kitabangan sila ni Kristo. Mao kuno ang importante nga mensahe. Those writers and those preachers mga kaigsunan, ila lang yung i-discredit ang milagro sa atong buhi nga Dios. Panilngan gyud sila sa Ginoo sa katapusang adlaw. Ang giingon ni Kristo, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Kining word sa Greek language nga ako kini mga kaigsunan, ego imi, ako kini, Dios lang ang dunay katungod nga mogamit niini. Kining word nga I am, you should know, gitun-an gyud namo kini. Kadtong tuang gigamit ni Kristo nga I am, mao kadtong gigamit sa Dios sa dihang nagpakita siya kang Moises dito sa
bukid sa Sinai, katong dunay burning bush, katong gitawag sa Ginoo si Moses, I am. So ang mga Hudiyo dili gyud mogamit sa pulong nga I am, kay nasayod sila nga ang Dios lamang ang adunay katungod nga mogamit ni anang pulunga. Pero si Kristo iya kining gigamit kining word nga I am. Ako kining gipasabot kaninyo kay tungod kay kung inyong basahon ang Bisaya nga Biblia, Cebuano nga Biblia, unya wa ninyo mahibaw-i ang background sa pinulungan sa Griego ug sa Hebreo language mga kaigsunan, murag wala ra. Pero kadtong language nga gigamit sa Ginoo nga ego eimi sa Greek language, Dios lamang ang adunay katungod nga mogamit ni adto. Mao gani nga niadtong gigamit ni Kristo kanang ego eimi. Sa John 8:58 nakasabot ang mga Hudiyo nga giangkon gayod ni Kristo nga siya Dios. Mao nga mipudyot sila og mga bato ug ilang batuon ang atong Ginoong Hesukristo. John 8:58, si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, wala pa gani matawo si Abraham. Ako mauna, I am, ego eimi. Ug namunit silag mga bato aron ilang batuon si Jesus apan mitago siya og mibiya sa templo. So kanang mga grupo nga dili motuo nga si Kristo Dios ug tawo lamang ug mangita og ebidensya nga asa man mabasa sa Biblia be nga giangko ni Kristo nga siya Dios, mao na ni. Gigamit niya ang lingwahe sa Dios, ang pinulungan sa Dios nga walay katungod ang bisan kinsang tawo nga mugamit niini. Ug again, sama sa gibuhat ni William Barclay nga ang milagro iyang gipakagaan, iyang gipapas ang milagro ug nagpalusot siya, kining mga grupuha nga dili motuo nga si Kristo Dios gumikan kay tawo ra kuno magpalusot ra gihapon. Again, panilngan sila sa Ginoo sa adlaw sa paghukom. Nakasala kita sa Dios, nanginahanglan kita og tigpataliwala. Dili pwede nga ang tigpataliwala tawo ra. Dili niya kaya nga tubangon ang Dios. Ug dili pod pwede nga ang tigpataliwala Dios ra. Wala siya katungod nga morepresentar siya kanato gumikan kay dili siya tawo. Mao nga si Kristo nagpakatawo. Dios siya nga nahimong tawo. Nawala ang iyang pagka-Dios niadtong nagpakatawo siya. Gumikan kay si Kristo Dios ug tawo, qualified siya nga magpataliwala between God and sinners. Nakita nato dinhi mga kaigsunan nga ang atong buhi nga Dios andam gayod sa pagtabang sa tanang mudangop kaniya ug magpakiluoy. Ug mao kini ang gibuhat ni Kristo sa iyang mga disciples. Nakasinati sila og bagyo sa kinabuhi, unos sa kinabuhi, kalisod sa pagbugsay, bisan pa og mibuhat sila sa kabubuton sa Dios. Apan ang atong buhi nga Dios wala nagpasagad kanila. Mga kaigsuunan, diha sa pagtuo. Papasa intawon sa inyong hunahuna nga ang mga Kristohanon exempted sa mga problema. Dili gyud na tinuod. Ang giingon ni Kristo niining kalibutan na makasinati kamo og daghang mga kalisod. Apan dili kita biyaan sa Dios. Klaro kayo ang giingon sa Bible, I will never leave you nor forsake you. So hinaot mga kaigsuunan nga nadasig kita niini nga pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ang atong kinabuhi puno kaayo sa mga kalisod ug pag-antos. And yet, ang atong buhi nga Dios wala gayud nagpasagad kanato. He will never leave us hangtod nga matapos na ang atong paglangyaw niining kalibutana. Ug nakigistorya ako karon sa mga kaubang magtutuo. Ang atong duty mga kaigsuunan pareha sa gibuhat sa mga disciples nga bisag hinay kaayo ang pag-uswag, gapadayon ra gyud gihapon sila sa pagbugsay. Naganto sila, nagpadayon sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Ug bisan pa og ang atong kinabuhi nag-aginod, magpadayon ra gyud gihapon kita sa Ginoo gumikan kay adunay ganti nga nagpaabot sa tanan nga mga katawhan sa Dios. In my Father's house are many mansions. Mo kini ang giingon sa atong buhi nga Dios. Atong duty mga kaigsuunan nga mutawag sa ngalan sa atong buhi nga Dios ug sa takdang panahon sa Dios mulurang ang hangin. Ipasinati usab niya kanato ang kalinaw. Ipasinati usab niya kanato ang kagaan. Ingon na ini ra magyud ang atong kinabuhi nining kalibutana.
Dunay times nga makasinati kita og kabugaton, duna po'y times nga makasinati kita og kahayahay. Mao kini ang kalibutan, mga kaigsunan. Walay kalainan sa mga dili magtotoo, makasinati usab sila og kahayahay, makasinati usab sila og kalisod. Ang kalainan, ang tanang magtotoo ni Kristo adunay paglaom sa kinabuhing walay katapusan. Ang mga tao nga wala kang Kristo, mamatay gihapon, ug pagkahuman sa kamatayon adunay paghukom. Ang mga magtotoo kang Kristo mamatay gihapon, ug pagkatapos sa kamatayon adunay paghukom. Apan ang paghukom, si Kristo ang mga tubang alang kanato, gumikan kay iya nakitang gipakamatyan dito sa cross sa Kalbaryo. Ang iyang dugo giula na aron mabayran ang tanang silot sa atong sala. Ang paghukom nga angay unta natong madawat, gibubo na sa Dios ngadto sa iyang bugtong anak. Wala nay kapungot ug tunglo nga nahabilin paalang kanato, gumikan kay gisalo na kadtong tanan ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Apan higala kung ikaw magdumili sa pagtuo ug pagsalig sa pagkainsakto na sa kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo alang sa pagtubo sa imong sala, hala, ikaw ang magbayad sa imong sala. Ug ang walay katapusang silot dito sa impyerno, dili paigo aron ibayad sa tanang silot sa imong sala. Mao nga ang kamatayon dito sa impyerno, ang pag-antos, walay katapusan. Apan kung si Kristo ang nagbayad sa imong sala, humana 2,000 years ago dito sa cross sa Kalbaryo. Busa higala, pag hinulsol sa imong sala, ug salig lamang kang Kristo, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Ug sa imong pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, ikaw mapasaylo, ikaw iyang pagaluwason, ikaw iyang pagasuluban sa iyang pagkamatarong ug sa iyang pagkabalaan. Buhata kini karon kay basin ug ugma, ulahin na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon. Gidayeg kanamo sa kahibulungang grasya nga imong gibuhat aron ang mga makasasala nga susama kanamo maluwas. Ug salamat o Dios, gumikan kay nagsaad ikaw nga taliwala sa mga bagyo niining kalibutana. Dili minimo biyaan, dili minimo pasagdahan. Dalaygon ikaw o Dios. In Jesus' name we pray. Amen. Ang kinabuhi ko matagutlo, may kusog batok sa pagsulay. Kay nagsalig ko sa Amahang Dios, nga nagpala sa kahadlo ko. Si Jesus gayon ang maluluyon, nagahatag sa labing mahal. Naa siya sa akong kagulanan, siyang kalipay o pahulay ko. Matag adlaw iya kong kuyugan, sa malulot man nga grasya niya. Ug ang akong mga kasakitan, iya nga giangkon ang tanan. Si Jesus ra ang labing gamhanan sa mga mahal niyang anak. Sa kaligon iya kong hatagan, kay kini mao ang saad niya. Ug karon buligi ko Ginoo sa mga pag-antos kong tanan. Ang pahulay ug ang mga saad, naa sa bala ang pulong mo. Taliwala sa mga pag-antos, mudangog gayud ko kang Jesus.
hangtod nga ako mahiabot na sa puloy-an nga gisaad mo. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.